Hi guys, maayong gabi. Wa pa jud din taon may mauli. Uwing pa mig dipolog. Sa tanang mga viewers diya karon. Hi, hello. Dodong punggak ragyapon kauban si Ate Kikay. Lamig alot. Aglamig alot. Di Kikay lamig kag alot. Lamig. Kuan. Kurang si Pungga. Gikan ni taon ming nanuroy og lugod. Nangita mig wala. Okay, mga viewers karon, kuwing pa mig dipolog. Gikan nag kuan namahon pahon. Singalan na natin Kikay. Ha? Namahon pahon. Oo. Gikan namahon pahon, gikan nangita og wala. Okay, sa tanang mga viewers na naman yung lubog maniha. Ha? Lubog akong kamera. Ay nani rin ba sabihin na? Nanimpalan ba ta? Ano ni pala? Lang. Pero mo na. Sa tanang mga viewers karon, Dudong Punggak is back. Live na gyapon kita karon sa tong official Facebook account nga Dudong Punggak. Inyong kauban Dudong Punggak og si Ate Kikay. Ang bangkay nga wala pa jud sukat maukay pero giilugan. Giilugan? Wala. Okay. Going to the Kulog City. Ang grabe ng mga kusog baragan. Going to the Kulog City. Mga viewers, pero okay ra, horot man po namong isa ka karton nga lugod. Dili ra kan siya itong biyahe day. Dili ra, horot man. Urot mang isa ka karton. Okay, hi. Good evening, Arsim Elsa. Thank you so much for watching. Aldren Belbot Alam. Thank you so much. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, paliw kog subscribe sa atong YouTube channel. Ang atong YouTube channel inyo lang i-search sa YouTube ang Dudong Punggak. Paliw kog subscribe. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, basta na kay cellphone, Android nga cellphone, rig-open mo sa YouTube, i-search ang Dudong Punggak, then yung i-click ang subscribe, then pinduton po ninyo ang notification bell para updated ka sa atong mga video nga gina-upload, mga higala. Okay, gusto na ko sa tanang mga naka-view karon sa itong live, paliw ko subscribe sa itong YouTube channel, then yung tuplokon ang notification bell aron na updated ka sa itong mga video. Okay, once again, ako kamong gihangyo sa pag-subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggak. Tanang mga naka-view diya karon, tanang mga naglili sa itong live, paliw kong subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggak. Hi! Hello! Ikan ta ganina, hayag pa. Karon, pertingit kita na. Okay. Ingan na man ang mukayot. Mukayot, mamaligyag lugod. Mangindahay. Mangindahay. Ano namin di receive more. Dol-dol na dyan may sa buong radio station. At ang ida ninyo mga higala, unyang alas 9 ang tod alas 12 ang programang Bukid kay Sadugan. Uban ni Ate Kikay, kaning akong mangkay nga kauban ho. Akong partner in crime. Ay wala makatubang ng kamera. Wala dyan. Adara oh. Tubang mo na ko nimo. Mao na si Ate Kikay.
ang mangkay nga wala pasukan maukay. Pero giilugan matod pa. Okay, once again, live kita karon sa tong official Facebook account kauban sa Tikikay og Dudong Ponggak. Sa tong live sa tong official Facebook account nga Dudong Ponggak. Okay. Sa tanang mga viewers palikog subscribe sa tong YouTube channel. Inyo lang i-search ang atong YouTube, ang pangalan Dudong Ponggak. Okay. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, palikog subscribe sa tong YouTube channel nga Dudong Ponggak. Okay, nanami dire sa Dipolog City Public Market. Dili kay daghan ang mga tao tungod kay naata karon nagpailalom sa modified enhanced community quarantine ang tibuok Zamboanga del Norte, lakip na ang Dipolog City mga viewers. Okay, paliko nami, paingon nami sa mga radio station diin aniya ang Radyo Bisag Dipolog sa may second floor sa may GM Building, Bonifacio Street, Central Barangay, Dipolog City. Okay. Once again, mga viewers palikog subscribe sa to YouTube channel. Okay. Mangita na ko kaparkingan Tawag na ka. Abot na ta sa atong Sibyaanan. Bulldog. Punta ta diri sa tong Sibyaanan. Okay. Muna ang kauban ganina. Nindot kayo alot. Na si boy? Na. Boy Pantak wapo. Una si Boy Pantak. Muna among studio sa Radyo Bisag Dipolog.
Nami dire sa may second floor.